Hello, kumusta kamuntanan? Dako akong kalipay nga kita makatuon gyapon sa Bible study. So, kumusta? Kumusta ang video MP sa Giholngan and then Valirmoso? Kumusta usab ang akong mga relatives din sa Canada? So, sa dili pa kita magsugod sa atong Bible study, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Jesucristo. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Daghang salamat nga ikaw ang maayong magbalantay kanamo. Daghang salamat usab nga ikaw maumpultahan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, ubanay kami karon sa among pagtuon karon. Ikaw ang tinuod nga magtutudlo. Ikaw ang tinuod nga magbalantay kanamo. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana, gatuon kita sa Juan Kapitulo 9. Dito atong mahibaw-an ang usa ka tawo nga na taong buta sukad pa sa pagkahimugso o paghuman giayon ni Hesus. So maayo unta ni apan tungod kay giayo man ni Hesus sa adlaw nga Sabado, ang mga relihiyoso, mga leader nila nasuko kay dili gyud maayo nga sa Sabado na kay himuon. Apan kini ang ilang paglantaw ni Jesus nga gisupak ni Jesus ang ilang balaod. So nasuko sila gusto. O dinhi usab ato makita nga ang tao sa dihang nahibawan niya katong nakakita na mi simba sa atong Ginoong Jesucristo. So karon nasuko ang mga religious leaders, sila gatapok. So ang chapter 9 o chapter 10 continuation lang ni nga nasuko ang mga relihiyoso, gialirungan nila ang atong Ginoong Jesucristo ug siguro nagtago sila mga bato aron nga batuon ang atong Ginoong Jesucristo. Apan ang atong Ginoong Jesucristo kalma lang. Niining dakong argument, dakong problema. Si Jesus nag-istorya og sambingay aron nga mahibaw-an nila sa mga religious leaders ang buti pasabot sa atong Ginoong Jesucristo. So adto na kita sa kapitulo 10. So maunay sitwasyon, gialirungan siya o nasuko masyado ang kining mga tawhana. Tanaw nato unsa metabo, tanaw nato og unsa istorya sambingay sa atong Ginoong Jesucristo. Basahon nato sa versikulo 10 magsugod sa verse 1. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang tao nga musulod sa turel nga dili moagi sa pultahan, kun dili mukatkat sa laing kaagianan, kana sila mga kawatan ug tulisan. Apan ang musulod agi sa pultahan mao ang magbalantay sa karnero. Siya pag-aablihan sa portero or sa security guard, ug ang mga karnero magapatalinghog sa iyang tingog, ug ang iyang kaugalingon nga mga karnero pagkatawgon niya sa ngalan, ug pagamanduan niya sila paingon sa gawas, ug sa madalanan niya sa gawas ang tanan nga iyang kaugalingon, siya mulakaw nga magauna kanila, ug kaniya magasunod ang mga karnero kay sila makasabot man sa iyang tingog. Apan sa lain ng mga magbalantay, sila dili mosunod. Hinunua, mukalagaw sila gikan kaniya, kay sila dili man makasabot sa tingog sa lain nga magbalantay. Kini gipasumbingay kanila ni Jesus, apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. So ang mga relihiyoso nga mga tao wala makasabot sa iyang sambingay. So atong tan-aw ni unsa maning sambingay niya. Unsa may istorya. Ang istorya mingon nga sa pag-umpisa lang sa verse 1, mingon sa pagkatinuod, buti pasabot paminaw mo, importante ang akong isulti ninyo. Kini usab para ni sa atoa, maminaw kita sa gisulti sa atong Ginoong Jesucristo. So magtuon kita sa background ni ini. Sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, 2,000 na katuig karon dito sa Israel, daghan kaay sila mga karnero.
So naapoy daghang magbalantay sa karnero. Kay ang karnero mao ilang pagkaon o sa mga sinina usab ang mga karnero. Gamito nila sa ilang mga sinina. So kini mga karnero tan-aw na to, kini mga karnero dili mo paak, dili mo tadyak, dili kusog mo dalagan, dili kusog kanang pananglitag iro mamaghot. So sila gadepende gyud sila sa magbalantay nila. Kay wala man sila mahimo. And then ang magbalantay sa karnero usab dako og trabaho. Kay kada adlaw sa gitanggong na dito sa Turel iyang dalhon para sila ang magpakaon dito ang karnero. Pero dito sa pakaunon niya sa lugar daghang mga problema kayo. Daghang mga leon, daghang mga lubo kanang wild nga mga iro. O daghang pangpang, daghang kabatuan, daghang mga butang nga mawala. So gibantayan guni sa karnero o gusto. I mean to say, bantayan guni sa magbalantay sa karnero. So dako ang trabaho niya. Og dito usab sa karnero sa ilang lugar daghang po mga kawatan o karnero. So unsa man ibot ipasabot ni Jesus kinsa man mga karnero. Sa atong tun-an nga kini mga karnero, kita ang sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, maoy karnero. Si Jesus ang maayong magbalantay sa karnero. Ang mga kawatan, ang buting ipasabot kadtong mga leadership, mga religious leaders, mga pangulo sa ilang relihiyon, mga Hudiyo, nga mga pangulo nila, maoy buti pasabot ni Jesus. Ang mga karnero, kita. Kay kung wala ang atong Ginoong Hesukristo, wala tay mahimo. Nagdepende kita. Kay dinhi sa kalibutan karon, daghang mga tentasyon, daghang mga kalisod sa kalibutan, daghang mga fake na mga leadership. So kung si Jesus ang atong magbalantay, iya tang bantayan. Dinhi na mga pulong nga importante. Nga si Jesus lang ang pultahan. Walay laing pultahan dinhi sa kalibutan nga makaadto kita sa kinabuhi nga walay katapusan, ang atong Ginoong Hesukristo. And then mingon siya ang iyaha magapatalinghog, maminaw sa iyang pulong nga makita nato sa Bible. Og ang iyang kaugalingon mga karnero pagatawgon niya sa ngalan o pagamanduan. So adunay mga mando si Jesus kanato. Pananglitan, higugmaon nimo ang isig ka tao. Og mingon siya ang tinuod niya o nga siya ang magauna kanato. So saan kung hain tong mga problema sa kinabuhi, sa mga pangpang sa kinabuhi, ang atong Ginoong Hesukristo ang magauna. O kita magasunod kaniya. Ang iyaha magasunod. So kinsa may inyong gisundan karon? Sa Pilipinas daghang mga tawo nga mag-ingon nga sila ang Hesukristo karon. Kinahanglan bantayan nato kung kinsay atong gisunod. Og dinhi mingon siya ang tinuod gyud nga Kristohanon, mingon siya apan sa laing mga magbalantay sila dili mosunod. Kung kita sumusunod ni Jesus, dili kita mosunod sa uban. Kaysa daghan kayong mupatuo nga sila ang tinuod nga magbalantay. Dinay istorya sa Australia. Dinay usa ka tawo nga miingon nga kana mo silingan gikawat niya ang akong karnero. So nagpunta sila sa husgado. Dito sa husgado miingon ang usa, kana siya ang gakawat sa akong karnero. Miingon ang isa, dili ako ng karnero. So walay nahimo ang judge. Mingon siya, okay, siraduan nato ang opisina. Tawgon nato ang karnero. So katong mi-accuse, mingon ang judge, o sige, tawagan nimo ang imong karnero. Sa gitawag niya, ang karnero wala man moduol. Katong usang tao nga moingon nga, ako ana. Sa dihang gitawag niya ang ngalan sa karnero, miduol ang karnero. Nahibalo ang judge kung kinsay
matag iya sa karnero. Kita usab kung kita tinuod nga karnero sa atong Ginoong Kristo sumusunod, musunod kita kaniya. Kay nahibaw-an nato ang iyang tingog tungod sa atong relasyon sa atong Ginoong Kristo. Ang relihiyon, ang sumusunod ni Jesus, dili relihiyon. Kadaghanan ka nato nahibalo nga membro ako sa usang relihiyon, kundi relasyon sa atong Ginoong Kristo. Kung naa kita'y relasyon kaniya, madungog nato siya, musunod kita kaniya. So, sa paghuman sa verse 6, kining gipasumbingay kanila ni Jesus apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. So, ang mga religious leaders wala makasabot sa buti pasabot sa atong Ginoong Kristo. So giusob niya. Bosa si Jesus miusab sa pag-ingon kanila. Sa pagkatinuod. So naaning doble pagkatinuod. Bot ipasabot ni Jesus nga mag-amping mo sa akong gisulti. This is very important. Importante kaayo. And then mingon siya, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero. Pultahan sa mga sumusunod ni Jesus. Mingon siya, ako lang ang pultahan. Ang tanan nga nahianhi una kanako, sila mga kawatan ug mga tulisan. Apan ang mga karnero wala mo patilingog kanila. Ako mao ang pultahan. Sa in English ni I am the door. Ningon si Jesus usab, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan lang. Ako ang dalan sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ni Jesus? Tao lang ba ni siya? Nga mo claim nga ako lang, walay lain? Ningon siya, ako mao ang pultahan. I am the door. Kung adunay musulod agi kanako, siya maluwas. O siya musulod ug mugula ug makakaplag siya masibsib. So kinsay musulod ni Jesus, walay lain, mingon siya, ako lang. Maluwas. Unsa man ni giingon niyang maluwas? Kay kita makasasala. Ang atong untang direksyon sa kinabuhi mao ang impierno, luwason kita niya. Luwas kung na-slave kita sa sin, luwason niya kita. Kung musulod kita kaniya. Kung kita musunod sa atong Ginoong Kristo. Mingon siya, ang kawatan muanhi aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi o sa pagkabaton nila niini sa madagayaon gayud. So kung kita musunod sa atong Ginoong Kristo, makabaton kita kinabuhi nga walay katapusan. O ang kinabuhi nato dinhi madagayaon. Unsa man ang madagayaon? Bot bang ipasabot nga gwapo ang imong relo, gwapo ang imong telephone, o daghang kagwarta? Dili. Ikaw kontento kung unsay imong nahimo dinhi sa kalibutan. Hatagang kanang contentment, importante kaayo. And then verse 11, mingon na siya gyud. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. I am the good shepherd. Wala na ilain din sa kalibutan. Siya lang maayong magbalantay. Sa ato ang sa in English great, pero sa unang panahon kanang maayong magbalantay, sobra pa na sa great. Siya ang pinakamaayong magbalantay sa karnero. Kung gusto mong mahibaw-an ug unsa ning magbalantay, basahon ninyo ang Salmo 23. The Lord is my shepherd. Ang Ginoo ang akong magbalantay. Mingon siya, utro na ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero, magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero.
Mingon siya, ang tinuod gyud magpakamatay siya. Si Jesus nagpakamatay kanato. Ang uban og nagpakamatay siya, gihalad niya ang iyang kaugalingon, and then siya nabanhaw. Daghang mga leader sa kalibutan nga patay hanturon, patay paghihapon, naa sa lubnganan. Apan ang atong Ginoong Hesukristo buhi siya. Verse 12, ang sinuhulan lamang og dili magbalantay sa mga karnero, ni kinsa ang mga karnero dili iyang kaugalingon, inig pagkakita niya sa lubo nga magsingabot, kini siya mobiya sa mga karnero og mokalagyo, og sila pagatanggangon sa lubo og patibulaagon. Siya mokalagyo kay siya sinuhulan man lamang ug walay kahangawa alang sa mga karnero. Daghang mga leader sa kalibutan karon sa mga relihiyon nga kung adunay problema biyaan niya ang ilang mga membro. Kay gisulduan mo lang siya. Dili man gyud siya nga gibutang sa atong Ginoo. So, mingon siya, ang butang ipasabot, kamong mga religious leaders, ginamit ninyo ang relihiyon para makakwarta mo. Pagkahuman, unsay nahitabo pa? Kurakot kamo og husto. So, kining corruption, kurakot, sa panahon ni Jesus, naagyapoy kurakot. And then, kini gisultian niya ni kining mga tao nga relihiyoso, nga gusto mo patay niya. Mingon na si Jesus usab, ako maong maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako, o ang mga nakaila kanako. Mingon siya, nakaila, si Jesus nakaila sa tinuod niya nga sumusunod. Nailhan ba mo ni Jesus? Maingon nga ang amahan nakaila kanako, o ako nakaila sa amahan, o ang igahalad ko ang akong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero para sa atua. Verse 16, ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop niining turila, kinahanglan pagamanduan ko usab sila, og sila magapatalinghog sa akong tingog, og usara unya ang panon, og usa ang magbalantay. Ingon siya, ang butang ipasabot, dili lang dinhi sa mga Hudiyo ang iyang mga karnero, ang iyang mga tao, kundi sa guwa. But ipasabot, ikaw ug ako, kita ang mga Gentile, kita usab makasunod sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon siya, naapo siya mga tao nga dili lang mga Hudiyo. O miingon siya, sila usab magapatalinghog sa akong tingog, ug usara ang iyang panon. So, ang tinuod nga Kristiyanos maminaw sa iyang pulong. Ang kaluwasan dili lang sa mga Hudiyo kundi dili sa imo ug sa ako, sa mga Pilipino, sa mga Inchek o sa mga Afrikano. Kailang kinahanglan maminaw ta kita sa atong Ginoong Hesukristo. Og 17, verse 17, ako gihugugma sa amahan sa katarungan nga mao kini, kay ako magahalad man sa pagpakamatay sa akong kinabuhi, sa paghalad niini aron mabawi ko ra usab unya. So si Jesus mobalik dinhi siya, nagpakamatay siya, di gyud naton ang malimtan nga siya nagpakamatay alang kanatong tanan. Verse 18, walay tawo nga makakuha niini gikan kanako, hinunoa ginahalad ko kini sa kinagkaugalingon kong pagbuot, may kagahom ako sa paghalad niini. Minsan, I have the power sa kinakaugalingong pagbuot. Siya gay gabuot nga siya maghalad. May kagahom ako sa paghalad niini, kay may kagahom ako sa pagbawi niini. Kining maong sugo nadawat ko gikan sa akong amahan. So aduna sila relasyon sa amahan. Og nahitabo na usab ang pagkasumpake sa mga Hudiyo tungod na ining mga pulunga. So kining mga taong nag-alirong kaniya, nagsumpake, murag nasabtan na nila ang buot ipasabot sa atong Ginoong Hesukristo.
nga sila they were not called, wala gyud sila gitawag sa amahan nga sila ang maging leader. So nasuko na sila. Usab sa pagkasumpake, verse 20, daghan kanila ang nanag-ingon. So daghang mga grupo sa ilaha nga kini sila nasuko, na nag-ingon sila. Kini siya giyawaan. Wow. Nganong mamati man kamo kaniya? Nganong mamati man kita? Na kini siya giyawaan. Imagine inyong hunaon-naon nga sila ilang gi-accuse ang atong Ginoong Jesucristo nga giyawaan. Verse 21, ang uban na nag-ingon, kining mga pulunga dili iya sa giyawaan. Nakasabot, naay uban nakasabot. Bisan karon giyawaan, makahimo ba ugod ang yawa sa pagpabuka sa mga mata sa buta? Mingon siya, dili ni sila. Dili ni siya giyawaan. Kinsa may makahimo nga magpabuka? Walay lain kung dili ang atong Ginoong Jesucristo lang. Miingon sila. So, bisan karon daghang mga tao nga dili mutuo sa atong Ginoong Jesucristo. Dili sila mutuo nga si Jesus maong manluluwas. Dili sila mutuo nga si Jesus ang Ginoo. Walay laing makahalad. Kay kung dili ka Ginoo, dili ka makahalad sa imong lawas dito sa Kalbaryo. Dili ka makaluwas, dili ka makalimpyo sa sala kung ordinaryo ka lang tao. Dinhi sa kalibutan daghang mga tao nga dili mutuo ni ana. Apan dinhi ato usab nga mahibawan na naay mga tao nga mituo sa atong Ginoong Jesucristo. So mga kaigsuunan, mutuo ba mo sa atong Ginoong Jesucristo? Mutuo ba mo nga siya nagpakamatay dito sa Kalbaryo aron nga limpyuhan niya ang atong sala? Ang atong pagkagwapo, ang atong pagka naay daghang kwarta, naay atong abilidad, ang atong dako kayong balay, sakyanan, dili ka na ang makapahimo nga kita makaduol sa atong Ginoong Jesucristo. Kita mo duol sa atong Ginoong Jesucristo nga moangkon nga kita makasasala. Muduol kita dili bisan kinsa. Miingon si Jesus, ako lang ang pultahan. Walay laing sudlo nato. Kay balo ko nga daghang mga taong maayong mo istorya, makapabuhi og patay. Daghang pong mga tao nga buhi pero mga matay sila. Espirituhano ng mga matay kay misunod man sila sa usa ka tawo nga piki. Si Jesus miingon, ako lang ang maayong magbalantay. Kinsa may gusto ninyong magbantay sa imong kaugalingon? Hinaot po unta nga kitang tanan moduol, musulod sa atong Ginoong Jesucristo. Kay siya lang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mag-ampo kita. Amahan namo, daghang salamat karon nga kami nakatuon. Daghang salamat nga ikaw ang pultahan. Ikaw lang ang dalan nga makaadto kami sa langit. Daghang salamat sa imong gisaad nga ikaw makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Lord, hataga kami og dalunggan nga makadungog, kasing-kasing nga mo abri. Lord, hinaot pa unta nga imo kaming tudluan kay ikaw lamang ang tinud nga magtutudlo kanamo. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.